karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Ako ka lang. Justin? Ihatod sa kong kwarto ang ako mga malata. Dali na, Justin. Oo, no. Si Justin lang ang gusto na ako nga muhatod sa akong mga malata sa kwarto. Kay wa ko'y salig o babae. Nakawatan ako sa mga katabang sa gawas. Dili taon ko kawatan, miss. Musupa ka sa kong gusto. Di na siya musupak, Miss Mara. Sorry. Sorry, Miss Mara. Kana! Mag-sorry gid ka kung masipiat ka. Dili ko gusto mga katabang at tangaon. O gusto ko sa katabang, kanang limpyado. Dili sa paggadahag katabang nga bulingit og naong. Miss Mara, ako nang ihatod ang imong mga butang sa imong kwarto. Mas mayo pa. Og ikaw, Alice. Ang dami kong bugnaw nga juice. Fresh orange juice ang akong gusto. Yes, Miss Mara. Sige na, Justine. Ihatod na sa akong kwarto ang akong mga maleta. Og, ang pingi ng pink ha? Kay ako ng makeup. Mahalon na. Yes, Miss Mara. Uy, basta ba ng mga tanong? Nag-ugaman lang na. Bubuin na. Hoy! Hardineroon ka! Yes, miss. I am the gardenero. Mahimo ba? Pabilis sayat na lang. Luot kang paminahon. Mautoy, among agahon. Ate. Romeo. Muraga. Masugpa man tagdugo sa itong agaw, te. Natural lang ng ilang batasan, Romero. Usaon nga, mga dato magud sila. Pero, doon naman gugud mga dato nga nailante. Pero, dili man parehas yung batasan, oy. Oh, mao na ikiingon nga dili tanang tao parehas og batasan. Mao, sige na. Buhian na ang mga tanom, bubui. Kay mag-andam pa ko sa iyang orange juice. Miss Mara, asa man ako ibutang ng imong mga malita? Diha lang sa sawg. Ako di bahala, ana. Okay. Okay na. Mugawas na ko, Miss. Ay natong katabang nga babay. Ngay butang sa swimming pool ang juice nga akong gipangayo. Kay maligo ko. Yes, Miss Mara. Tigre maning bayana. Unsa makadi akong timpla? Mauna ba ka ni? Ang ako lang og dili makauyon sa akong timplada si Miss Mara. Love. Unsa man ang Diyos, ha? Love ka diha ron. Pabatian kita sa maldita na tong account na. Unsa naman na? Ready na na? Ha? Ibutang ka ba na niya sa lamisa dito sa swimming pool? Kay maligo na siya. Ay, mao din gipaandam gyud ni Ma'am Carla ang swimming pool. Kay maligo gyud ay ang iyang anak. Sige na, lakaw na. Ibutang na sa swimming pool. Justin, magdugay ka ta dinhi. Alice, nagkinahanglan ta kwarta. Bisan unsa pa nakamaldita nga tong agawon. Ato na lang ginang agwan tahon eh. Sige na, lakaw na. Ihatod na ng Diyos dito sa kilid sa swimming pool, ha? Katong na lamisa. Ako pang tanawon ang auto kay mulak ka unya na siya. Hain magkadi si Ma'am Carla no, Justin? Muapas alam ko na si Ma'am Carla. Tuapas Manila. Tiyawag yung suob niya nga mong agaw na eh. Mura man naghapit na maghupo. Huy! Uy, psst. Ikaw ba? Ayaw paglingas. Kaya nang liili ko.
Aray. Hanggaw to. Uy! Sakit na to, Justin, uy. Uy! Ikaw gina na, day. Day? Sa may gisgihan ni Muglili di ha? Diya sa luyo sa dakong tanong. Uy, ngano ka? Sig tutok diya. Nanglili ko. Nang li ka? Ang ikaw pa. Ikaw ka ng inting mo pa eh. Kitingaling babatian ta niya. Saba diya, pawa diya. Usum ka? Papatay ka ng Miss Mara? Tigrira ba kayo na? Ay, ikaw pa no. Ay, nagsapa agad. Ay, saba. Hoy, kung di ka gusto nga kung bukingon ni Mamara, ni Miss Mara, nga nanglili ka. Hala, sibat na. Sibat na yun. Oh, dumatagbiya na. Nga naman. Aw, bitaw, ako okay raman ko kumulili ko gud. Pero ikaw, dili pwede. Kay minyo na ka. Hilo ka. Uy! Matuok ko ba eh? Dali, diyo. Miss Mara, ni ana ang imong juice. Ibutay des, Luisa. Uguwat ako. Kay mo kawas na ko. Bugnaw na? Oo, Miss Mara, bugnaw ra na. Tilawi lang. Kung tabangan ra gani ka, ako lang punan og sugar. Okay na. Tuod, butang yung sunscreen na nga akong buko-buko. Yes, miss. Oops, wait. Ah, Patanawangan ako si mong kamot. Kung limpyo ba? nirang akong kamot, miss. Mhm. Okay. Limpyo raman ti ay. Pero, murig na itom si imong pulso. Panabon na dito, be. Limpyohi og maayo ng imong kamot. Panabon og balik dayon dinhi. Grabe ako ni mong nakapanabon diya sa imong kamot. Buwa naman kaya ng kamot ni mo. Kinalang limpyo gyud kaayo ang akong kamot, Justin, kay Ha? magpabutang og lotion sa buko-buko si Miss Mara. Unsa? Pero, limpyo naman kaya ng kamot ni mo. Ay, dahi takuling gamay sa kaldero sa dapit sa akong pulso. Murag sobra ramang kaarte ng agaw na to eh. Makairita man ang batasan ng bayhana. Demanding pa kayo. Murag rain na nga mulihok. Huy, nausa ka pa. Ay. Hinatingog ni mo, mabatian ka. Bulaag ra ba na karong gabi eh. Paita ini. Kapuyag drive anang babae nga. Howd kayo eh. Oh, antoso na lang nato. Awon sa man, mo pauli ka karon ha? Oo. Huwa na ko matarong uglak ang bintana sa bahay. Sige. Mag-abot na lang ta dito sa bahay ha. Uy, pagbantay nga way makakita ha. Ay, mura matag amaw ini eh. Sige na. Alice! Ay, harto na. Wala. Di ka na akin. Nanawag na si Miss Mara nako. Pita ba yan eh. Makalagot ng bayhana da. Alice! Miss Mara. Ni anak ko, miss. Nanabunag yung ko maayo aron nga dili mahugawan ang imong buko-buko. Alice. Maayo na magkasabot ag maayo. Unsa man unta na, miss? Dili ko gusto og iya-iya nga katabang. Gusto ko nga kusog mong mulihok. Abdik sa tanang trabaho. Og naadayon kung manawag ko. Yes, ma'am. Ayaw mo pagsalig. Nga buutan kay nga akong inahan. May mangutana, miss? Unsa man na? Hain man di ang imong mami. Topay kaya Timans Manila. Oh. Manunungutan na magkabahin sa akong inahan? Wa man. Nangutana lang ko. Ako nang butangan og lotion ang imong buko-buko. Be. Oh. Maayo kay nakauna-una ka, ana. Abi na akong bakig tabi ra ka na ako din Sorry. Sorry, Miss Mara. Sige na. Butangin ang akong buko-buko og lotion.
O pagkahuman, ingna si Justin, nga badayon kog lakaw karong gabi. Yes, yes, miss. Kahinay ko di mo mapadagan. Magduka am sab ko ini. Nanawag na ko imong inahan, miss. Kuan, maginahinay gyud kuno ko sa pagpadagan kung ikaw nga akong pasahero. Pakos gina. Ha? Bungol ka ba? Pakos gina pagpadagan sa sakyanan. Sige, sige, miss. Pero gamay lang nga speed, miss, ha? Tuod. Unsa man ka? Ulitaw gid ka? Ha? Minyo ka or ulitaw? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!